Perting taas sa linya sa mga tao sa City Hall Grand sa Kidapawan nitong Sabado, Abril 15 ug nagtapok na sa atubangan sa city ang uban kanila kay buot nilang makapalit sa dekalidad nga bugas nga ginabaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga ginatinda sa merkado Kidapawenyo Agri-Trade Fair. Usa lamang kini kapaagi sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan sa pagtabang sa mga mag-uuma ug humay sa syudad nga ginapalit sa LGU ang bugas sa mga mag-uuma ug ibaligya sa mga tawo nga exclusive ra usab sa taga Kidapawan. Ang Rice Buyback Program nga nasugdan na sa milabayng administrasyon ang gipadayon gihapon karon ni Mayor Jose Paulo Evangelista nga flagship program ni kaning mayor ug karon Cotabato 2nd District Board Member Joseph Evangelista. Ang Kidapawan Green Rice mao'y mapalit sa mga tao nga kinahanglan lamang magpakita og ID nga magpamatuod nga taga Kidapawan ang usa ka buyer nga ginapatuman sab ang no ID no bugas policy. Nagtuo si Mayor Evangelista nga pinagi sa barato nga presyo sa bugas, makabenepisyo og dako ang mga konsumidor gikan sa syudad nga gilimitahan lamang nga makapalit og hantod 5 kilos matag customer. Nanawagan usab ang mayor sa katawhan nga ipadayon ang pagsuporta sa lokal nga mga mag-uuma ug humay o tanon, prutas aron makabot ang kinahanglan nga food security and sufficiency alang sa katawhang Kidapawenyo. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe!